Yo, may buntag mga ga, no? Another day, another life, another blessing. So karon nag-uwan. October 23. So kung ting-uwan mga ga diri sa bukid. Lami kay nga sudan ka lagi ni sabaw. Labi nag-utan mo no. Hay. Lami sudan ba sa utan? Na na yung sudan mga ga, utan. Karon ako chip ko karon. Karon. Pamantay kuan. Mabuhat guro kay uwan so ari tas balay. Natabang tas tong mother og digamo dire. Luto na mga utan mga ga, tara. Kay kita. Wah, yatis. Oh, luto igwad man perfect combination na nga. Buwad dira. Sugba lang ni ma. Ha? Ito na yung sugba mga gaano kay para perfect combination gani sila sa kwan. Atong utan. So naramang pamahaw ni mama mga ga. Buwad, sinugba, utan, then naisuka. Sa kwan. Diri lang sa sahog mga ono kay apa dyan mabot ang round table. Nga square. Manglaba karon ma. Karon nga sa mga gaano kay malaba na si mama. So, manamig kaon mga gano. Mother. So, labas mama niya. Ano ka nag-washing ba? Ayun naman to. Ang washing machine di niya palupukan. Yang ampingan ng washing machine. Pero kita, iyar tayong kuan. Pwede na lapuk-lapukan. So, mas pinangga pa ni mama ang washing machine kaysa to. So, kung ano? Ligo sa day ko mga gaya, wala pa hindi ko ligo eh. So, kita taglingaw dire niya, kung sa ito pwede makakuan, mabuhat dire. Naranday ko na bantayan mga kano, usahay ba? Kung nakabantay sa duwan eh. Mas pinangga pa sa itong mama, ang ilang mga gamit kaysa sa tuwa. Usahay, pinangga pa nila ang plato. Labi na, kanang mabuak. Pinangga ka na nila, mabuak ka na, patay, kasapaan yung mayo. Musahay, ang kanang tuan, tasa, pinangga pa na nila. Unsa pa na mga butang nga, mas pinangga pa sa to, ano, daghang kay mga butang nga, mas labaw pa sa to. Kita tinud anak. Labi nga kanang najud mo kuan, baboy. Og ang baboy, og ikaw, mukha kang maayo. Nya, kuan, okay trabaho, kasapaan ka. Pero ang baboy ka na, sige nagligid, tibok adlaw. Pero mukha ko nagmayo, malipay ng mama. Panahon sa akin, maglibog ta. O kisa mas pinangga, no? Ang baboy ba o kita? Manisa, sakto na ba? Usahay. Kaingon ta tinuusahay. Kisa may tunod anak, kaning plato ako kay... Kaning baboy o ako kay... Mas pinangga pa man sila kaysa sa tuwa nga anak ta nila. Mga tumagay. Maligos ta kay marag wag ideklara ni manong. Og napagaday mas pinangga si mga mga og imong mama mamuhig tanom. Kanang tanom pinangga pa rin sa imong. Di ba gusto lang ako i-share sa inyo no nga. Walay ginikanan nga wala og panggag anak no. Labi na siguro naa di na tumalikayan nga kanang na mga bata nga ipanlabay no o kanang gikabandon matakibaw sila mga rason na ano ilan na nabuhat pero kung gibuhi kasi mong ginikanan swerte ka kay pinangga ka nila no di na tumalikayan nga magdawat o sahay especially labi na kung nakaigsuon say magkuan mo ug isay maso nay pinalabi mo ana ka nga pinalabi mo si kuan pero sa tinanay lang kamutanan pinangga mo sa mong ginikanan no labi na kung presa to badlungon kita pero gitigaan niya punta nila og roof over our head no o gipakaon ta nila kada adlaw kada ka mga panginahanglan kana pa lang nga part daan swerte kita da pinangga kita sa tong mama payan pinangga kay siyang mama o bagong mata pero wag na kasabi mga siya mga ano gusto lang ko sulti si mga nga pinangga ka yeah why manika ka Doy! ano ka bang bayad Wow! bugoy-bugoy ka Nablen. Titing, manan di. Gigi. Ay lang gimpil ting. Gigi.
Sige. Magic ka, magic. Sige. Yo, mag-text ka. Sige. Ayaw. Ay, way ayaw. Way ayaw tayo. Ay, hari ko. Balik, oy. Balik. Hari ka sa patag, yo. Lang. Eh, kung sawa. Sige. Ay, manikas ah. Mana ko lagi net, mana ko. Ang mapildi ha, ang mapildi ha. Ako nun indra. Ang tugyan ko ng daw. Sibog. The plane indra. Jarin. Oy, magkuadog. Oy, patay ha. Patay ha. Patay na. Oy, daw ko. Montok ko. Hari ang patay oy. Hari. Hari ko ha. Patay ni. Ato hari. Patay ko. Oh, patay hari tre. Oh, patay. Oh, bayad. Bayad. Bayad sa mata namin, lipog kayo. Oh, may manikas ha. Ako sa unahan. Pilde ko. Dako kay lawas, ruhan lo kidibol. Undang ko dito, my friend ay. Undang ko dito. Do ka pirapir ba? Utangan ko sa mga bata ron. Undang tayo di magsilpir. Pilde ay. Bravo, single ko ah. Single. Single. Ayo rayon, sirit. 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 Single ka ni. Single. Klaro kay may load. Matik. Mawandan. Itabon sa layuas ka ha. Lagi magluto ng isdado. Dahil mo man ako nga pangapagod. Lagi pa mapalo na yun. Hadlok rin kay dibol day. Ana siya mga kay pinanggam ta. So ang ilang pagpangga sa tong ginikan na ato nang bausan sa pagtuman sa ilahan ko ano mga sugo. Sugo maming mama og upak. Tagsaram kita sugoon di. Ato na siyang tumanon di ba? Kay tagsaraman og permanente po daw. Tuanon gyapon. Lah, gana grow. Kau na sad? Tungit na sad? Saan naman mama? Nani taka pinangga dari mga gano? Ulir tagaon. Igabot na to na naisudan na kanon. Pero kita naglungag. Magduwag tungit, magduwa din, magsuko-suko. Suko mo ka. Di klaro yan, di klaro. Klaro no? Buangan lang. Ay, pumalikas, pildi ka na. Ay, pumalikas, pildi ka na, di pumalikas yun. Ako ko na ipalawa sunod ba? Ha? Ay, akong kwarta inyong doon, ikaw mo, di mo kumambali. Hindi, mo na tinuod, kwarta. Bisa na. Saan nagrabong eh? Ano ko? Ano sunod? Ha? Ay! So, Grabe, itong itinatay ah. ha? Si pumalikas. Ayun ka, basing ka ng mga paningit ba? Dali itong itin, no? Oo, masaya mo isip. So, dua sa mitong edre mga gano. Moto siya kanan tarong kanan. Moto siya tanan karong adlaw no. Lunante siya lang. Hope ko nga di mo mapulan mga ga. Hope ko nga magkita pa sa masunod vlog no. Ako lang tayo, ako lang tayo. Asa Ako lang. ka na rin lunante? Okay. Dama lang sang may... Asa mo lang sang... Asa man dapat ang isda? Ay sangat. Hindi kayo mo... Kasig sinina ba no? Sige lagi ilis ba no? No? Hoy. Ay, tigla ba? Ay, tigla ba? Ang gabi ata. Ang isda kong ibutang dito sa kuan. Sa kana, gilambing ako dito sa Kain ko naman.
So, mo to siya tanang karong adlaw mga ano. Hope ko makita sa kusunod vlog no. That's all for today. Anyway out. Bye-bye.